Okay, mayong adlaw natong tanan mga kahigalaan. Okay, so once again, welcome sa ato ang FB page, sa atong YouTube channel o sa atong TikTok no nga channel. So mayong adlaw nato. So I hope nga ikaw karon nga nagalantaw ni ining ato ang podcast nga maayo ang imuhang kahimtang karon. Okay, kung aduna kay mga problema na kay mga gipang-atubang karon nga mga sirkumstansya sa kinabuhi nga medyo nabugatan ka, well, ang Dios mo'y nasayod niya ng tanan. Okay, so once again, walay mga panghitabo nga niabot sa atong kinabuhi na wala ang Dios masayod. So, ang tanang butang iyahang gitugutan o ang tanang butang adunay rason o adunay katuyuan nganong iyahan ang gialaw kanang mga butang nga moabot nganhi kanato. Okay? So, sangpit lang yun. Iduol lang yun na sa Ginoo kay adunay mga butang na mga circumstansya sa itong kinabuhi nga wala tay control nga dili ta kabuot, no? So, mo niabot ra na siya. So, usahay di kita buot nga mahitabo na pero gitugutan ka na. Tungod kay adunay katuyuan ka na. Okay? So, nining takna karon ato ang paghisgutan ang atong bugtong manlalaban. Okay, bugtong manlalaban or kung diri sa yuta, 'di ba sa panahon sa aduna kita gitawag nga korte, no? Nga ang tao sa dihang mga tubang sa korte, kinahanglan aduna siya gitawag nga abogado. Kay siya dili siya pwede motingog dito sa korte. So ang abogado mao'y motingog in behalf diha kaniya. Okay, so ang abogado mao'y mo depensa niya, ang abogado mao'y mo mediate kaniya ngadto sa huwes or sa maghuhukom. Okay? Now, atong basahon usa kining gisulat ni ni John, no, in the book of 1 John chapter 2. Okay, verse number 1. Okay, 1 John chapter 2 verse number 1. So nag-ingon ang Bible dinhi, my little children, these things write I unto you, that ye sin not, and if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. So, naghisgot dinhi ang atong gibasa karon nga kitang tanan, no? Kitang dinhi nining kalibutan na sa diha nga naangkon na nato si Kristo nga atong manluluwas. So, of course, gideklarar ka sa Dios nga iyahan na ka, anak na ka sa Dios, iyahan na kang giluwas, ang imong kalag iyahan ang giluwas. Pero mintras ni apatan nining kalibutan na dili gyapon ta exempted sa sala. Okay, kay kining kalibutan nga atong gipuy-an, nahimo kining teritoryo ni Satanas, siya ang nagdumala nini, sumala sa giingon diya sa Book of Corinthians nga ang kalibutan mo'y gidumala karon ni Satanas, no? So ang pagkadautan anaa bisan asa dapita, asa ka mulingi, no? Wala tuo, atubangan diya sa likod. So adunay pagkadautan nga atong makita. Now, tungod kay sa diha nga giluwas kita sa Dios, wa pa giluwas sa Dios ang atong lawas. Ang giluwas sa Dios nato ang ato ang kalag. Okay? Now, kung imo nang nadawat si Kristo, kung wala pa kay relasyon diya sa Ginoo, wa pa nimo nadawat si Kristo nga imong ginog manluluwas, so ayaw pag kumpiyansa tungod kay ang kaluwasan kinahanglan nimong madawat karon dayon. Siguro nga aduna kay relasyon diha kang Kristo. So dawata siya igsuon, no? Dawata siya nga imong bugtong personal nga manluluwas. Now, sa diyang imo na siyang gidawat, now, ningon ang Bible nga gihatagan kita or aduna kita gitawag manlalaban. Okay, ngadto sa amahan. Now, ingani magud ang senaryo mga igsoon, 24/7, 24 hours a day, no? Kita bisan dili kita kabuhat og sala in action ang atong hunahuna, no? Dili gyud malikayan na ay mga daotan nga musod sa atong hunahuna, no, unya nay manggawa sa tong bakba nga dili maayo. So kay imong tan-awon gialirungan gyud ta sa gitawag pagkadautan nining kalibutan na. Og adlaw-adlaw, no, aduna tay gitawag nga accuser sa mga kaigsuonan. Adunay tig-accuse nato ngadto sa langit. Og kanang accuser nato mao si Satanas. Kanunay siyang nagbantay kanato sa matag lihok nato, matag lakang atong ginahimo, no? Matag adlaw nga ato ang ginaatubang, kanunay na siyang nagatan-aw og nagasud-ong, no? Adunay mga demons nga gi-assign si Satanas sa matag Kristohanon. O kana ang ilahang trabaho ni ana nga aron pagtintal
pag-agni sa pagbuhat og sa pagpakasala. Okay? Now, adlaw-adlaw si Satanas kanunay naga-report nito sa Dios. O, tanawa ka ng tawhana, nagbuhat og sala. O, imo man kana, anak man kana nimo. Nganong nagbuhat man nagpagkadaotan, nganong nagbuhat man ano nang limbong man na, no? Nganong namakak man nganong ana. So daghang mga akusasyon himuon sa yawa ngadto sa langit. Now, ningon ang Biblia, gisulatan kita nining mga butanga aron kita dili magpakasala. Okay? Ang tumong og tuyo gid sa Dios ato nga kung mahimo di kita makasala, no? Di ta magpakasala. But ningon ang Bible, if any man sin, kung adunay tao nga makasala, kay ang sala once again man di gyud na malikayan, no? Kay niya pa man ta dinhi sa kalibutan dangog kayo, so mas slide gyud ang tao. Ningon ang Bible, if any man sin, kung adunay makasala, ningon ang Biblia, we have an advocate with the Father. So aduna kitay manlalaban, natay abogado ngadto sa amahan. Kinsay atong abogado? Jesus Christ the righteous. Igsoon si Jesus Christ ang imong abogado. Wala tay laing abogado ngadto sa langit, dili anghel, dili mga santos, dili na si bisan kinsa nga mga giila karon sa tao. No, dili sila ang abogado, dili na sila makapangatubang sa Dios alang kanimo, o sara ang makapangatubang alang kanimo ngadto sa Dios, igsoon, og walay lain kundi si Lord Jesus Christ lamang. Kaya nga naman, siya ang niani sa kalibutan, namatay dito sa cross, iyang giula, iyang dugo dito sa cross alang sa imuhang sala. Mga igsoon paminaw, walay laing namatay alang sa sala sa tao. Dili anghel, dili santos ang namatay alang sa imong sala, alang sa atong sala. Walay lain kundi si Lord Jesus Christ lang. Busa, siya lang ang bugtong natong abogado. Siya lang ang bugtong nato nga manlalaban, manluluwas, Ginoo nga atong gikinahanglan ngadto sa amahan.